Ano yung titulan nun? May tutungtong na. Pagkabalik sila. Ito na yan. Hilot yan. Galunggong. Ayun. Bangos. Doon yan. Matapasawa si Bang. Ngayon, kabalog ni. Yan, kaya. Wala orang ko ngalap ka naman. Maringgas. Talima kami. Nagkabado. Ay, Ay, bisik ka. Ang takot-taktan. Huwag ko kami papan mo. Hindi, tagagalaw. Galatan pero matutuhatan. Galaw na. O yun, gusto sa atan. Galaw ni. Sinbagulya. Pati ulag, ilalakom na. Ulag. Yung sikatan, ulag na yun. Laraan lang yun, sir. Galaw na ba? Tapos ang TLC manervyos, yung parang nang mo kumon, sige ka. Natanin sampai kilo tanong. 240, sir. 10 mili lang. Ay, bibidyo si Kevin mo. Buong mo. Bibidyo to ka. Ginataan pero ikan pa ta. Oo, hindi na tayo. Freedom ni Daisit ang tagal igata mo sa. Sampai ke orang nyulah kan natin. 380 sir, kabalo. 1/4 naman, ante, kapal ba? Pagari ka pa doon. 190 kapal ba? Hindi lang. 1/4 lang ka. Kaya mga lakay tayo. Kabalo ka 120. Gede. Good. Tak lang. Anto. Kinta naman. May Igat. igat. Ay, kabalog tumata. Ito mo na hilipin niya. Kabalog. Ano hilipin mo? Ano hilipin? Hilipin sa sabi. Nga, kabalog ni. Pagilip ka mo. Pagilip ka mo. Pagilip ka. Pagilip ka. Ano? Wala ko. Bak. Pamahilipin mo ay. Ayan atong. 300 yun. Wow! Ayan. 300 ka sa sagay. 1 in 1 quart kasi. 240 sa kikilo. May kanilo ka. Tatay, galunggong. Galunggong tanyilok yun. Anong pa galunggong mo? Dati galunggong mo. 200. Mahal-mahal ah. Nabli galunggong. Ni orang. Kalahati lang. Ni balag do orang ni. Wah. Ni balag yun. Di ba 175 lang tika paldo ah? 175 paldo ah. Di 50. Ito mo pa pala. Ni balag yun. Hay! Binas ka, makulog ko lang ta. Niya, sino ulog ni? Ang lalaki ulog. Nalulog ka rin. Kapay ito lang. Ang lalaki ulog. Hindi na siya. Ya. Eh, bangus mo. Bangos, tilapia. Asaling ko. Orang. Ito nang Balag ka rin. gigay! At asyan ko Abi! Anto may ngaranturatan? Yan nga ito. At ngaranturatan din? Tiga. Ai. Pas ni. At kami, ikat namin tanan sa amandik yun eh. Ang minalapod Manila eh. At kaabalang ng muran. What the fuck? Iyan tayo ibat-ibat ko. Di yan tani. Yay! Pista. Ano ito ay? Wala na. Tulang dalawa. Bawas tapos orang. Magkano lang kabalog? 450. Mahal ah. Nintay. Ay, agi. Ay, agi. Agi. Ay, agi. Ay, agi. Ay, agi. Ano to ah? Ulod. Niya.
Hawakan niya. Eh, kulabay. Plastic. Hindi lang lang yung mga. Ulan!